So na guys kanang wala ka dun habutang idaghang kadong tuyo kay naiuban di ganahan og kanang daghan pa kadong tuyo. So naluto na ni kuan isab bihon og kaning ginaling. Kay na may uban nga kanang grabe ra pud ka itom bitaw nga pansit nga murag daghan na kadong tuyo ba kanila mi ra ni siya. Morning Ma'am B. Salamat kadto day sa imong gisint nga pambayad sa ay glass. Tja na nakaluto na ko ginaling na siya kay mao ni ganas mga bata ba pang baon nila nagpang paniud to. Tja tinunuan nga munggos. Badong na pud ko mo display tulo ra ni siya ka putahe Ma'am B. Magkalunis ra ko puhon or maka kuan ko kanang upat ka putahe. Guys naka-display na ko guys ano ko video gani guys kay kuan na nanay na malit dya. Kuan mga baon pambawon sa mga bata man. Munggos. Mingaw pa kayo kay kuan kanihang mga luto dani guys puro ni pangbaon sa mga bata. Guys surot na kay makuyog mo. Siguro na ko. Hapon ako gila-gila gapon. Cake, ida kami subok buang. Na tong mission na tugit ko. Oh, pa nagsugod ang mga hindi mo manawan. Tinagsa ko siya. Kaya binili ko kapit ang rawi man. Ubog siya. Nanay sod. Ugma na pod. Ay. Wala ra ba? Mura buntis mo to. Dili sa tagahato diyang banana. So wala guys, wala ko guys. Alas City sakto. Wa pa gani nag-vlog ag mga wa pa nag-vlog ag eskwelahan. Ani ang mga paninda mo guys, manang dili na kay kuan is diya kana mga baon sa mga bata ba kaniud to. Nya uban po mga nanay pamahaw nila. Diya ako rega sikay-sikay guys kay sa dulay kadus ni kulilakaw. May giya si kaso to as just dumagiti. Hala na pinagbitay dari guys di ah. Gapon ako kita na nga binibitay nas lubi. Dapo do. Ang katumaning bag-o na hanas nga gitanom. Ato di ah. Nabitay ko siya diha. Ay sa kaslubi na pud naman sang kitang-tang na diha kay hindi na maabot ang amon ja. Nang biningkatay po balik. Sige laman kay ma. Kuray hipos-hipos dani guys kay ayo. Ay, wa may tao. Hugas pa ko dani guys. Hihinin lang kong hapot. Itulurang po di kaputahe. Hihinin lang kong balik guys kay nagkana na yung bunga na po sa babaw di ay dugay jud ni ma kuaning kuan sikwa ya tago kung pagawas dara ano mo dako gid siya ba Diya guys nangaman ako pang kuan guys pang hipos tadtad ako manghugas guys kay ang kamot lagi ka nang luto ko kuan kanang likod guys kay kadto ani ipahilot mo diyang gabi ang gwanta lang gihapon ko balag sakit ang likod guys ang gwanta gihapon ko pang narbaho lagi kayo paninda kay nanglan jud ko maninda kay lagi na si Nicole may mga gipanglakaw lagi mga kinahanglan basta makaibaw ra mo guys nyara na mo ni istorya og kanang sa lakaw ni Nicole abangan lang po natag-ampo ka na magkuhan lagi sa mga ipanglakaw kuan ka ng ang likod lagi kayo ng sakit parang mukunik sa batok ba dari di ah usay ka ng mamugnaw ko mupaway sa ako ka-reject habang ka kuan ko guys kaya sa istorya tadani magpaway sa ako wala ito guys kanang pistas amo kita sila dito na babun ni jagpod si Violeta nahilin bibo kadto sila dito kay nanguli sila do sumon
Wala gina si nanay niyon sa nahamuli ba kuno kun sa wala gina guys kanang niyon ko yatag nagpremyo sa hang sugbusog basig makauli ko kay pila ra may pamasahe dadto. Makauli naman ka og na kay 1,000 makaabot na ka. Kanang 1,000 nimo makaabot na ka pero dili ka gutumon ka di na lang makamukaan dadto naman kay nag-abot didto. Unja mato ka ng pista lagi sa mua sa Senyor San Joaquin. Pista sa abuhang sitio sa kanang Disbohol. Ang tapok-tapok sila dadto unja. Kanang des ni aging adlaw man gud nawag si nanay na guys kay wala ko nakatawag din siya. Di ba kuno ko muuli. Kasi di pa ko makauli kay nalagi importante lang itang paniksikay-sikay lagi dani guys bahalag usahay ka na maglisod na tag ginhawa dani atang di pa mati kung bati lang gyapon ta. Unja di lagi ta pasagdan sa Ginoo. Pero mo relax ako kung gamay ka rin guys kay unja ra man saba lagi dari maghibubang ka isig ka mag-vlog. Kay tagtaod guys pahuway ko mag-ilis ko kay napay hang ice candy diha murag daghan-daghan pa na hana isuri ron kay hanang ipatiwas kay maghimo na puguglain amo tong ginas ni ko nga magpapalit ko didto og kanang gulaman sa gula na og kanang buko gulaman nga ice candy buko pandan nga gulaman ana ba unja kuan day guys ugma Bernis kanang linggo ng wika dari pwede siguro ko mamaligya og maadto og panahon og kanang di ba kasi lang gahapon lang yung panahon di pagkaso sa init kanang murag ta sa inging ra ba kanang hangin nga na diya makalitra og oh taligsik na pud taligsik pa imong naihay pa na dis papaidi duri na sa zura man sila nag taligsik hey ka dito kanang sa Diyos papaidi ron kay way gis pa way gis nga sa Diyos malagi ka hindi mo suri man ko dito guys kindi guys ka namang gawas na bito mga bata kanang humanag paniudto ba kay di man habaligdaan sila gwa pa yung mga paniudto dyan na may mga inahan pud nga mamalit na dyan ko isukay katong kumaring mapalit na sa 20 ka buok ka buok na ba dyan labi na magsildo sila mag-stack sila silang rip kaya na sila yung mga kuot-kuot bag sa ilang kung ano sila ilingaw dito magtanaw TV na sila masup-sup lami magsup-sup na ice candy guys kay kuan kanang labi to avocado daghang gilamian kanang avocado ang gi-blender ato kanang pure jud avocado ug gatas kay sa una guys mamalit ra man ko dito sa tumagiti ug katong mango shake avocado shake pero lami man day pud og kanang pure jud siya nga avocado labi na pud pure nga mangga na imong blender nimo timplahan nimo gatas mo to lami kadto to sa si Mama Julie guys na maligya pud to ni Mrs. mo to na siya mo to tudluan sa saan pagluto saan paghimo si Mama Julie ako mo share man pud ko guys ug unsay mga kuana kanang ahang mga timpla or nga na mo share man pud ko guys pero na maguuban nga abusado pud kadto ba kanang imo naglisan tudluan ja dauton pa kay nga na bitaw kana bang himbis imo sang gitabangan para makapaninda pud siya dyan nagman dauton kas uban yung kato ija kay mo tuy lami nga na ba kanang nga bitaw ka dapat di lang tawag nga na guys ug wa sila lami maghilim na laman sila ba di lang sila mi og tuy lami para sa tuhang tapioca guys nakasakay pa jud na to sa jeep so ni order to si Jana og kuan mo tan-aw man jud sa Dani siguro kanang sorry kadto nimo ma'am kanang pwede ra pud kunin diyang i-personal ba kanang kanunay mami magkita sa barangay dito tapit sa kuan di siya wa sa barangay na trabaho guys makita na dyan sa gawas diya nakasakay nas jeep niin siya nga huy gimuhang tapioca lagi kay gimuhang plastic niya yan nagihang tingog bitaw guys kanang arang kadako ba diya simpre na amis jeep daghan kadtong mga tao so ang tapioca daghan kadtong mamalit murag naa si tao nga ingana ba nga murag kuanon jud ka ba nga kanang di na kamuhimo kay gingato ka pero naghimo gyapon og tapioca guys kay na may order diya na may daghang gid ilamian sang tapioca karon lang guys mahal lang jud kadto ag kanang mangga katong tay manggod nga nahimo kog tapioca barato kadto ang mangga
karon pud barato pud ang avocado kay season sa avocado pud ron mo nang magsipo kog buhat og avocado. So ato rang timingon guys og mga barato nga na karon maka tubo pud tabay nga na. So adyo ko ganay sa jahang kuan ba nga okay ngani ko nga wala ko kay bawo ma'am kay ingana ko kay ang uban okay ra man sila. Kani bitong plastic guys kani kay kuan mo siya guys oh. Kanang manigisidlan og kanang lunok. Mo ni sidlan sang biko banja. Kuan kanang kuan han tas na ako ba mo message ba sa nako or dili ba sa daghang tawo kay pwede ra man kami rubes kanang kuan lagi rubes sinog malain ka ba kanang tan-awa lamang po ng imuhang sudlanan. So ang sudlanan katong sudlanan bitaw sa ingani po sila ka plastic ba. So mura kuno og nanimahong plastic. So apo ko kay bawo kay ubang mga customer wa man jud magreklamo. So si Jara ja malagi na guys kana namo si mga ana guys na post ka sa Facebook kay ingana. So kanang daoten ka dapat kuan nang ta ba na magritay na itan or na magritay na kuan sa atong pagkaon pwede jud rub kanang concern ra ko ha kanang ngana ba kanang tan-awa sa nang imuhang sudlanan kay murag amoy plastic. So manimahaw jud ning plastic ngani guys labi na kanang init imoy butang mura sad mo kuan pero wa may ni reklamo lain guys si Jaraman jud manang ko nga naajay tao jud ay nga ingana ba. Ako guys kapila na ko naka-encounter nga mamalik mig sudan nga may naghambana nga ara pud ning parata uy di man halos di ma kaon nga na ba ali na magreklamo diha nga mo yana ko kan ana laman na nga na ko ja simpre wat pud na mo tugingon sa naninda nga uy kaawawan nimo ba nga nga imong pagkaon ara mang parata di pud nimo inganaan. So na ko'y mamalit pud nga katong ijang humba nga parting kuana ba kanang gahi. So makapalit ko yan na guys harap na sa utrohon harap ng pabukawan ja na may time sa una guys nga di mi magluto mamalit rami manang karon magluto ko dako kadto og tabang namo kay makapamahaw nami makapaniudto nami di namin naginahanglan nga mo malit pa mig mga sudan nga na kay ka sobra naman jud ko daan before ko matinda nga na ba guys kanang ato na laman na di na lang tamang hilabot ba kay lain po nang isang yaw kas karsada mi ag isang ko luto kay nga na mana ba kanang lahi po kay nga na guys mura na puntag wa na tag respeto wag mga tao ba mga ginabuhi pud taon sila manang kapila na bibi encounter na pero mas kuan jud kanang mas okay man po nang mo message ka na ho may ana ti kanang imuhang kuanti kanang tanawa sa nang imuhang tabti kay basin og kanang pagpalit ba kay usay man ni mamalit kag ngani guys kanang wanang paghimo na mo sunod og tapioca kay bawon ligo ka murag kuana siya amon ni isang kuan kanang hugasan amon na ni isang kanang bubuan og init tubig ba para di jud siya mo kuan hugasan na nang unin niya mo pamahon katong mga tab sa among tapioca pero dapat jud ay ang tapioca katong mga basagin bitaw nga kuan na may mapalit kanang murag mga botilya nga mga basagin ba niya kuan na kadto to guys prinsip na kadto to mahal na kadto to ja pila kay atong baligya 20 pesos. So ara pang gi-share niyo guys sa bangga pakaway ko dari kay kuan na ko guys kanang bandos ni papaili ni hangikod kay wala gyud sakit pero unsang gabi harang ni pahilot kay malagi na magma tinda na pud ko. Diyan na ay order ubiko manang magbiko pud ko guys. Diyan nakapahuy-huy na ko gamay guys kay ato sa nagisuroy na hang ice candy dito sa eskwelahan kay kuan na 11:45 manggawas naman na sila diyan mga 12 na anak ko dadto kay rong nag-timing pus mga bata nga human og paniudto mamalit sila. Halin makadto kang ice candy dito guys kay kaso lang napog ko yung mga kuan dito guys na pinamilag ice dirty ice cream. Halin pag dyan dirty ice cream tag 15 na tag 10 nga naman. Wa hinoy tag 5 wala tag 5 ron guys. Magsuroy na dai ko guys kanang harang i-prepare ang mga ice candy. Kuhang pwesto guys. Oh nakabutang niya ice candy. Ulit ice cream pa. Ka? Mabay ka Yaro, panyud ko sa. Yara nagbalik. Kau nagbalik ra magpanyud to ra. Hapdi may mauli pa. Ay, hapdi ra man sila good. Hapdi ra. Puro man og 1.5. Oh, puro mo kunog 5 sa graduhan na to. Ay, dili sila hapdi kuno sila di mas sila hapdi di ay. Sorry. Hapon, man pud to.
Elisa ang mga bata mo pa Sip unon. Tilawan na dun ani. Oh. Minor mga taga barangay. Alaw i-video ko no. Apil ko diha ang. Apil jud ka sa akong YouTube. Mangayo jud ko nimo. gusto nga. Ay, Ngayon lagi no. ito. Oh, lami na. Basta mo pilit. Lami na yung budbud. A few moments later. So guys, hindi ko gati. Ay, hindi ko magluto ng lutuan ay. Yan, hapdi lang mga nanay kay linggo ng wika na sila kuan na ng event. Kaya namin i-order ubi ko ng lutuan. Guys, dina guys, nakaluto na jud ko na ning kuan, 7 ka tab. Salamat kaso dahil sin-order og kuan ka ng 2 ka tab, dyan ay 3 ka tab i-deliver na ni Nicole. Lungsod. Lami ka na sila guys, so kay aglunok, crispy ka aglunok na. So mag-deliver sa guys ato sa kuan, iagi ra po niya sa uslog kay hapiton po nimo gimuhang kuan. Asa mo makita dapit? Pag ha? Iwan uwir na. Muchatra kung makasakay na ka. Ikaw. Magamping. Bayani. Kuchat na kuchat laman og na dito sa resort. So deliver siya sa Bicol.